Mayong gabi kanatong tanan o ganiya kita karon sa atong pagtuon sa pagtulunan sa Ginoo, labi na sa mga doktrina sa simbahan Katoliko. O sa di pa ta magpadayon ato kining sugdan sa pagampo, manindog kitang tanan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa imong paghatag kanamo kahigayunan nga imo kaming gipaanhi aron sa pagdugang sa among kahibalo o pagtuo. Tabangi kami nga ang among mga pagatun-an karon, among Diod nga mahinumduman o matisok sa among kasing-kasing ug among usab nga ipaambit sa mga igsuon namo nga nagkinahanglan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi mga igsoon, pag-usab kining atong pagahimuon usa kini ka matang sa apologetic catechesis. Unsa may apologetic catechesis? Kung mayon kita apologetic catechesis, usa ka pagtudlo nga sagulan o pamaagi unsaon pagdipinsa sa atong pagtuo. Mao nang apologetic catechesis. Mao nga mga igsoon, usa sa kinaimportantihan nga apostolado sa atong simbahan mao ang pagpanudlo. Usa kini sa tulo ka misyon nga gibilin ni Kristo nga mao ang pagtudlo, pagbalaan ug pagdumala sa iyang katawhan. Pagtudlo mao nga ang mga Catholic faith defenders mitabang sa mga kadagkuan sa simbahan diha sa pagtudlo, pagpakaylap sa atong pagtuo. O kini atong giplanuhan nga series kini sa mga doktrina nga atong pagatun-an matag Martes sa gabi. O karon magsugod ta sa unang tema, matuod nga iglesia, matuod nga simbahan. So matuod nga iglesia o simbahan. Usa sa labing importante nga tukion kung dunay mga pagpanudlo labi na mahitungod sa Biblia o mga pagtulunan nga spirituhanon. Ang labing importante kining pag-ila og unsa ang tinuod nga relihiyon, unsa ang tinuod nga simbahan. So, ani ta magsugod sa iglesia. Unsa man ning iglesia? Ang iglesia dili na siya Bisaya, usa kana ka Spanish word nga ang meaning simbahan sa Binisaya, o kung atong hubaron pagyud ang lintunganay kahulugan, mao kini ang katawhan sa Dios. Sa ato pa, matuod nga iglesia, matuod nga katawhan sa Dios, matuod nga kapunungan, matuod nga katilingban, matuod nga organisasyon sa katawhan sa Dios. Diya sa balaang kasulatan, dili malalis sa San Mateo 16:18. Si Kristo nagtukod og usa lamang kasimbahan. Mingon siya ngadto kang San Pedro, Pedro, ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan o iglesia. Ug ang gahom sa impyerno dili makabuntog kaniya. Sa ato pa, ang iglesia usara. Kay wa man moingon si Kristo, tukuron ko ang akong mga simbahan. Kundili, akong simbahan. Sa ato pa, singular. Nya dunay saad, ang gahom sa impyerno, dili makabuntog kaniya. Unsa man ang gahom sa impyerno? Buni pasabot, ang gahom ni Satanas, ang mga aktibidad, mga pagpanlimbasog sa yawa, aron pagbungkag sa mga buhat sa Dios. Di na makadaog sa simbahan. Unya atong timan-an nga si Kristo mingon, tukuron ko. Sa in English pa, I will build my church and the gates of hell shall not prevail against my church. I will build. Wa siya mingon og I will delegate this building to anybody else. I will delegate this mission to a person that will come in the future. Dili. Ang giingon, tukuron ko, I will build. Nganong miingon man si Kristo nga ako ang mutukod, ang tubag niya sa usa ka dakong prinsipyo nga gitudlo sa Dios diha sa Salmo 127 versikulo 1. Namatod pa sa maong
Teksto, ang pulong sa Dios nagaingon, kawang ugway kapuslanan ang balay nga tinukod lamang og tao. Gawas ko ng Dios, mao'y nagtukod niini. Sa ato pa, useless di ay kon tao ray magtukod sa usa ka balay. Unsa man kining balay? Atong masabot diha sa 1 Timoteo 3:15, miingon si San Pablo nga Timoteo, ayuha paggawi ang imong kaugalingon diha sa balay sa Dios nga mao ang simbahan sa buhing Dios. So ang balay mao ang simbahan. Unya sa Hebreo 3 versikulo 5 ngadto sa 6, Hebreo 3 versikulo 5 ngadto sa 6, unsay giingon? Ang atong Ginoong Kristo labaw pa ni Moises. Unya, nagmasinugtanon si Kristo sa balay sa Dios ug ang maong balay mao kita. Ha? Sa ato pa, ang balay mao kita nga simbahan, iglesia. So mga igsoon, tinaw kayo nga sa Salmo 127:1 ang balay o simbahan nga tao ray nagtukod way kapuslanan. Gawas kun ang Dios mo'y nagtukod kaniya. Sa ato pa, kinahanglan di ay nga ang simbahan nga pagatukuron diya sa Bagong Testamento tinukod yun og usa ka Dios nga nagpakatao. Way lain ang atong Ginoong Kristo. Karon mga igsoon, sa narehistro sa mga ahensya sa nagkalain-laing gobyerno sa kalibutan, sa nagkalain-laing nasod, dinhi sa atong nasod sa Pilipinas ang Securities and Exchange Commission, atong nadungog o ato usab nga natino sa mga dokumento nga mikabat nag 40,000 kapin ang mga nagkalain-laing sikta sa tinuhuan. Iya-iyang angkon nga sila mao ang iya o tinukod ni Kristo. Apan unsaon man nato pagkahibaw sa kamatuoran? Ang Ginoong Hesus bright kayo. Kaya atong hinumduman siya Dios nga nagpakatao. Kolosas 2 3 ngadto sa 4. Si Kristo anaa diha kaniya ang tibuok nga bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Sa ato pa bright gyud ang Ginoong Kristo, he has the infinite knowledge being God. Kay bright man siya, iya gyud nga gisiguro nga kining simbahan ngayang pagatukuron klaro gyud ug makita sa tanang tao ug mailhan gyud sa way duha-duha nga kini mao ang iya ni Kristo. Unsa may pamaagi? Ang pamaagi number 1. Ang pamaagi, look for the founder. Pangitaa kung kinsa ang magtutukod. Kung doon ay simbahan nga muwali, nga matod pa nila sila tinuod, siguro ha kung kinsa ay nagtukod. Mao nga maniguro ta, panalitan. Ug ari ka sa pundok nga Baptist, sumala sa dokumento sa Grulier's Encyclopedia, ang Baptist tinukod ni John Smith niadtong 1609 sa Holland. Saksi ni Jehovah gitukod ni Charles Taze Russell 1872 sa Pittsburgh, Pennsylvania, Amerika. Ari ka sa Mormons tinukod ni Joseph Smith niadtong 1830 sa New York, Lafayette, New York. Ari usab ka sa Seventh-day Adventist o Sabadista, tinukod ni William Miller. Nga gibiyaan ni William Miller, gipadayon sa iyang sumusunod nga si Ellen Goldwhite uban sa iyang kapikas na si James White, ugan ato ugan masipyat ang ngalan, James White usab. So, sila ang nagpadayon sa maong Sabadista. So, makita nato maigsoon nga tao ray nagtukod ani mga punduka. Ari ka sa Assemblies of God, group of Protestant spiritual revivalists ang natukod. 1914 sa Arkansas, Amerika. Mausab diha sa Born Again Pentecostal, tinukod ni Charles Parkham dito sa Topeka, Kansas, Amerika. So, makita na to pulos tao. Pero ang Iglesia Katolika, kinsa may nagtukod? Sumala sa mga kasaligang dokumento, dinhi sa mga dokumento nga niya sa Grulier's Encyclopedia, Volume 5, page 106, matod pa, the Catholic Church is a term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ in Jerusalem.
nga ang Iglesia Katolika mao ang pulong nga nagpasabot sa Dios nung katilingban nga tinukod ni Jesucristo didto sa Jerusalem, Israel. Si Kristo man nagtukod. Unya diha usab sa International Encyclopedia, Volume 15, page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold nature of its founder, Jesus Christ, both human and divine. Yan nausab sa World Almanac and the Book of Acts, edition 2010, page 710. The Catholic Church, the Roman Catholic Church, was founded by Jesus Christ in Jerusalem, and He made Peter the first vicar of Christ. Ang mga dagkong libro sa kasaysayan nga way gilabanan, nagtug-an, wa gid mamakak, nga kining Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Way laing simbahan nga gisuportahan sa mga dokumento sa mga dagkong libro sa kasaysayan. Nga mao tinukod ni Kristo, kiniragyod ang Iglesia Katolika. Mao nga kung atong tanawon ang founder, kung dili si Kristo, isa likway. Kung si Kristo, mao ni dawaton. Ato usab tagdon ang mga unang Kristiyanos, kadtong mga Kristiyanos nga sumusunod sa mga apostoles, nga gitawag nato karon mga church fathers. Kini mga church fathers, sila ang nakadawat sa tradisyon sa mga apostoles. Kadtong binaba nga panudlo sa mga apostoles nga gipasa-pasa gikan sa unang kaliwatan human sa apostoles hangtod lata sa mga siglo hangtod kanato karon. Ang unang nakadawat ang mga church fathers. Ug niya sa libro sa sulat ni Ignatius of Antioch, nagsuwat siya sa mga Kristiyanos nga taga Smyrna sa tuig 110 AD. Matod pa ni Saint Ignatius of Antioch, miingon siya, kining tawhana usa ni ka obispo sa Antioquia nga tinun-an ni San Pablo ug ni San Juan ug giordinahan gyud personalmente sa mga apostoles, labi na ni San Pedro. Si San Pedro ang nag-ordinar kaniya. Matod ba niya? Wherever the bishop shall appear, there let the multitude also be. Even as wherever Jesus Christ is present, there is the Catholic Church. Hain gani ang obispo, pagtuaw sa bang katawhan. Kay hain si Jesucristo, tua ang simbahang Katoliko. Ang estudyante ni San Pablo, estudyante sa mga apostoles, nagtug-an nga sakop sila sa Iglesia Katolika ug mao na ang naadiha ang presensya ni Kristo. Mao nga maigsoon. Daghan pa kayo. Kung atong to sa tagsaon di na paigo ang atong oras, pero akong basahan ning usa. Matod pa din matod pa sa sulat ni Saint Irenaeus sa iyang libro Against Heresies. Niadto 180 AD. Matod pa niya, nor does it consist in this, that he should again falsely imagine as being above this fancied being, a pleroma at one time supposed to contain 30, and at another time an innumerable tribe of aeons, as these teachers who are destitute of truly divine wisdom maintain, while the Catholic Church possesses one and the same faith throughout the whole world, as we have already said. Ang Iglesia Katolika nagahupot sa usa ug samang pagtuo sa tibuok kalibutan sigon sa ato nang napahayag. So, bisan si San Ireneo nagtudlo nga ang Iglesia Katolika nakailap na di ay bisan sa iyang panahon. So, mao na yung gisulti mahitungod sa mga panghitabo sa kasaysayan. Mao na yung unang paagi. Ug ari na ta sa ikaduhang paagi aron dito malangan. Ang ikaduhang paagi aron mailhan ang tinuod nga simbahan pinagi sa iyang mga timaan o marks. What are the marks of the true church? Marks. Now, there are 4 marks of the true church according to the Bible. What are the 4 marks of the true church? These marks are always mentioned when we profess the Nicene Creed in the Mass. We believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. Nagatuo kita sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. So magsugod ta sa usa.
Ako lang napahayag kaganina nga usa ang matuod nga simbahan, dili daghan. Kay matud pa sa Kolosas 3:15, gitawag kamo sa Dios diha sa usa ka lawas. Ug unsa man ning usa ka lawas? Kolosas 1:18. Si Kristo ang ulo, sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Sa ato pa, kung moingon ta nga kining daghang simbahan puros na lawas ni Kristo, o daghan na dig lawas ni Kristo, usaray nga mura nag octopus, mga igsoon, lisod kay dawato na. Sa mo ta kay gibangga ang detalye sa kasulatan. So, arita sa usa, si Kristo miingon, tukuron ko ang akong simbahan, San Mateo 16:18. Wa siya moingon, I will build my churches. No, I will build my church. My church, singular. Unya diha sa San Juan 17, versikulo 21 ngadto sa 23. Matod pa ni Kristo, Father, I pray that they may be one, even as you and I are one. Amahan, nagampo ako, nga sila usab mausa, ingon nga ikaw ako usa lamang. Yes, Kristo, matarong mo to, anak sa Dios. Ang iyang pag-ampo, siguradong gidungog yun. Mga usa lang ang simbahan. Mao nga diha sa Efeso, usang simbahan diha sa pagtuo. Efeso, kapitulo 4, versikulo 4, ngadto sa 5. Usa ka spirito, usa ka paglaom nga alang niini gitawag kamo sa Dios, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bunyag. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bunyag. So usa ka pagtuo, one in faith. Unya, usa-usab ka panon. Sumala sa San Juan 10:16, aduna ako'y ubang karniro nga wa pa masakop nining turila. Tawgon ko usab sila aron dadon sila niining turila aron mahimo na sila usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. So usa ka panon. Unya kinsa may usa nga labang pangulo, mao ang Santo Papa sa Roma nga mo'y sumusunod ni San Pedro. So nagkahiusa sa pagtuo, usa ka panon, usa ka pangulo. Mao kana ang basic nga mga kinaiya sa pagkanahiusa sa simbahan. Arita sa ikaduha. Ay ikaduhang timaan sa matuod nga simbahan, usa ka ikaduhang marka, holy o balaan. Nganong balaan man ang simbahan? Number 1, balaan ang simbahan kay ang Dios balaan man. Nga mao iyang tag-iya. 1 Pedro 1:16. Miyon ang Dios, pagbalaan kamo ingon nga ako balaan. Unya, si Kristo nga mao'y personalmente nga nagtukod sa simbahan, balaan. Sumala sa San Juan 6:69, San Juan 6:69, ikaw ang balaan sa Israel. So si Kristo giilang balaan sa Israel. Balaan. Ang simbahan balaan tungod kay ang tanan niyang mga sakop na balaan pinaagi sa tubig sa bunyag. Asa mabasa? Efeso kapitulo 5 versikulo 26. Gibalaan niya kining simbahan pinagi sa paghugas kaniya sa tubig uban sa pulong. So gibalaan ang simbahan pinagi sa bunyag. Unya ang simbahan balaan tungod kay daghan sa iyang mga sakop, mga nahingpit na dito sa gingharian sa langit, mga balaan. Asa mabasa? Niya sa Hebreo, atong tanawon, Hebreo 12, versikulo 14, sumala sa kasulatan, way makakita sa Dios kung dili siya balaan. Sa ato pagkatong tuwa sa langit, balaan na gito. Mga maigsoon balaan ang mga santos, mga anak sa simbahan nga nakadangat na sa pulta destinasyon o pantalan sa kaluwasan. Unya, balaan ang simbahan tungod kay kadtong iyang mga anak nga na tuan sa langit gawas ang gitawag og balaan, hingpit na silang espiritu. Asa mabasa? Niya sa Hebreo gihapon 12:23. Miingon si San Pablo, miduol kamo sa Dios o miduol usab kamo sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Kinsa man kining espiritu sa mga matarong nga nahingpit na giduol usab sa mga Kristiyanos. Mao ning mga santos, mga balaan. Mao na nakapasantos usab sa simbahan.
Mao nga balaan ng simbahan kay balaan ang nagtukod si Kristo. Balaan ang iyang tanang sakop sa dihang gibunyagan ug daghan kaayong nahingpit ng balaan tuwa na sa langit. Nya di pa ta magisgutan nga balaan ang iyang balaod, balaan ang iyang doktrina, balaan ang iyang pito ka sakramento nga makabalaan sa mga tao. So di na nato maritalye na tanan. Adto na ta sa ikatulo nga timaan sa tinuod nga simbahan. Ang ikatulong timaan mga igsoon kining gitawag og Katoliko. Catholic. Why is the church Catholic? The church is Catholic because it is universal. It is for all nations. It is for all time. And its teachings is very comprehensive. It contains all the teachings of Christ. This church has the teachings of Christ in its complete form. Kompleto, universal. Ang simbahan, universal o kaylap, tungod kay mauna ang gibutan sa Dios. Sumala sa San Marcos 11:17. Niyon si Kristo ug ang balay, ang templo sa Dios mahimo kining balay alampuanan alang sa tanang kanasuran. Unsa maning balay nga mahimong alang sa tanang kanasuran? Ato na na-explain kaganina ang balay mga simbahan. Nya alang sa tanang kanasuran sa Griego, Katolikos, mao nga Catholic, universal. Mao ni meaning sa Catholic, universal o sa Bisaya makailapon, lukop sa mga nasod. Unya ang simbahan dili lamang kaylap sa lugar kundi kaylap sa panahon. Sumasa akong na-explain. Anaka na sa San Mateo 28 versikulo 19 ngadto sa 20. Miyon si Kristo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. So, bunyagi silang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kaylap sa lugar, Katoliko sa lugar. Ikaduha, Katoliko sa doktrina. Nga naman, tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ikatulo, Katoliko sa panahon. Ano man, miyon si Kristo sa versikulo 20, tanawa, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So, no day will pass when Christ is not with His church. Why adlaw nga mo labay nga si Kristo wa diha sa iyang simbahan. Ngano? Kaya yung simbahan, kanunay nang mukaylap, kanunay nang malumtaron sa tanang panahon, sugod sa iyang pagtukod. In fact, all the Old Testament saints, meaning all the righteous people in the Old Testament, they were spiritually united to the church by means of their faith in God and in the Messiah to come. Aton pa ni St. Thomas Aquinas. So, the church really is very all-embracing, very Catholic, not only in place, but also in doctrine and in time, because it exists in all times, at all times, in all places. It subsists, or even in the ancient times. Mao na kinaiya sa tinuod nga simbahan, pagkakatoliko. Unya, ikaw pat kining katapusan nato nga marka, angay nato hinumduman ni kay usa ni sa kinaimportantihan nga maoy maghatag yun og paglig-on nato nga kining mga pare sila gyud ang otorisado nga muwali sa kamatuoran ni Kristo. Ikaw pat, apostoliko. Apostolic. The church is apostolic. Unsa may apostolic? Number 1, nga kining simbahan gitukod ibabaw sa apostoles. Ato nang mabasa sa Efeso 2:20. Gitukod kamo sa patukuranan sa mga apostoles. Unya, ikaduha, ang iyang mga leader, mga pari, mga obispo, mga sumusunod by ordination sa mga apostoles. Sa ato pa, by apostolic succession. Buo pasabot, pinagi sa gahom sa ordinasyon, ang gahom sa apostoles, nahipasa ngadto sa mga obispo o sa mga pari. Unya, ang mga obispo, ng ordinaryo puglaing mga obispo, mga pari. Unya, kini nga ordinasyon, way bugto, down through the centuries, hangtod nato karon. Mao nga ang atong mga leader karon naa sila'y otoridad nga nadawat pinagi sa ordinasyon gikan sa mga apostoles. Mao na apostolic succession, the apostolosity of the church.
Mao ang simbahan, gitukod ibabaw sa apostoles, ikaduha ang iyang sumusunod o ang iyang mga leader sumusunod sa apostoles, o ikatulo ang iyang mga doktrina gikan gyud sa apostoles. Angay nato hinumduman nga si San Pablo sa apostol sa 2 Tesalonica 2:15 unsa may giyon ni San Pablo? Mga igsoon, barog kamo nga malig-on ug hupti ang mga tradisyon nga mo gitudlo kaninyo sa wali ug sa sulat. Sa ato pa dunay binaba nga tradisyon nga gipasa-pasa sa tanang mga katuigan sa kasaysayan. Unsa man ning tradisyon? Binaba nga panudlo sa mga apostoles, nga nahipasa ngadto sa mga church fathers, nga nahipasa sa tanang katuigan hangtod nato karon. Wa madugangi, wa makuhae, intact, preserved by the magisterium down the centuries. Naa na sa atong simbahan, naa na sa sinuwat sa mga church fathers, naa sa mga dokumento sa mga konsilyo, mga dekreto sa mga Santo Papa, naa sa mga libro sa mga doktor sa simbahan, o sa katapusan niya sa atong mga katisismo, labi na ning Catechism of the Catholic Church nga niya dinhi o atong na disarto mga igsoon naa na siya diha nya ang liturgy, ang misa, ang mga libro sa misa na sa bihang tradisyon nya naapod ang Biblia kay sa wali sulat man katong wali mo to'y binaba nga tradisyon kanang Biblia mo na written tradition. So pwede po nagkasaon pag-istorya nga katong binaba mo to'y tradisyon ang Biblia aron di malibog ngan lara na siya Biblia. So Biblia o tradisyon gi-preserve sa simbahan pulos gikan sa apostoles. So apostolic in doctrine. Karon sa tanang mga simbahan unsa may simbahan nga midawat og tradisyon. Ang uban modawat og Biblia pero pahakod kay sa 66 Roman. Ay lang Biblia. Nyawa pag mo dawat og tradisyon, samot ka paha. Pangan kaayo ang ilang doktrina. Mao nga kita intact complete ni agir sa atong simbahan. So, apostoliko ang simbahan kay gitukod ibabaw sa apostoles. Ikaduha kay ang iyang mga lideres sumusunod sa mga apostoles. Number 1 na si San Pedro. Ang unang Santo Papa gisundan sa 265 ka mga Santo Papa. Ika-266 na si Pope Francis. Ana na sa atong mga dokumento sa kasaysayan. Way bugto. The apostolic succession from St. Peter. Unya, katulo, apostolikong doktrina. Mga nakarga niya sa Biblia o sa tradisyon. Mauni ang mga timailan sa tinuod nga simbahan. Ang ubang simbahan di kapasar niining upat katimaan. Tingali ang ubang simbahan makabaton ni anang marka nga usa. Tungod kay nagkahiusa usab sila. Ugari ka sa Saksi ni Jehovah, nagkahiusa man na sila, tibuok kalibutan ang ilang headquarters dito sa Amerika. Sa ang Watchtower Bible and Tract Society, Brooklyn, New York. Pero usa na adiha po sila kutob sa usa. Nga naman di man sila Katoliko. Dili sila kailap. Nganon di kailap? Number 1 sa panahon palang daan 1872 na tukod. Sa lugar gamay ra ito sa among lugar dito sa Dawes, wa koy na ilang saksi dito. Ha? Unya, di usab sila apostoliko. Nga naman, bugto man, wa may kutay nga ilang mapamatud-an gikan ni Charles T. Russell paatras ngadto sa mga apostoles. So, ang ubang mga pundok usab nga dili Katoliko sama ni ana. Wala makumpleto ang maong upat katimaan. Ang nakakumpleto mao lamang ang Iglesia Katolika o Simbahang Katoliko. So mga igsoon mura lisod man pud kayo og atong tas-on pagayo tungod kay kini usara man ka simple nga apologetic catechesis. Usa ka pagtudlo may tungod sa atong doktrina, sinagulan gamay og mga apologetics. Daghang salamat og maayong gabi kanatong tanan. Okay. Nasa may unahan na to. Okay, kini. Open forum. Open forum. Kung ang simbahan kay Santos, nganong daghan mga badumon sa Katoliko? Kung kini balaan pa. Oh, Dapat sakop niya balaan na magbinutan. Ala, nganong daghan mga nga sa simbahan. salamat kayo. Salamat kayo sa imong pangutana, friend.
Nindot kayo, muragikan kinaslaing relihiyon. So, tinuod na igsoon nga dili ikalalis na sud sa simbahan daghang mga dautan. Nya, mayon dayon ni uban. Kay daghang dautan dili ginaiya sa Dios. Ang tubag, mao'y na nagiangkon sa Dios. Diya sa Jeremias 5:26. Jeremias 5:26. Mingon ng Dios, daghang dautan sa akong katawhan. Moingon ang Dios og akong katawhan pulos buutan. Ang gingon, daghang dautan. Nga Iya to katawhan. iyang katawhan kay akong katawhan man. So, Daghang dautan sa akong katawhan. O puro to maayong tao, di ito iyang katawhan. Di na to iyang katawhan. Daghang dautan sa akong katawhan. Wait, adi. Mao nga mga igsoon, usay muratag makapasalamat. Salamat ini madlungong Katoliko kay hintabang magpruiba nga kini atong simbahan mo iya sa Dios. Pero anita sa gipamulong gyud sa atong Ginoong Kristo diha sa San Mateo. San Mateo 13. Arita magsugod sa San Mateo 13 versikulo 24 ngadto sa 31. Miyon si Kristo, ang gingarian sa Dios dinhi sa kalibutan sama sa uma nga gitubuan og trigo apan may sagbot usab. Nga miingon ang mga sulugoon, mahal nga amo, pangibto na mong sagbot kay maungan ang trigo. Miingon ang amo, ayaw, adto ra na ibta sa adlaw sa ting-ani, sa to pa sa adlaw sa paghukom. Samtang wa pay paghukom, ang gingarian sa Dios dinhi sa kalibutan do na gyud sagbot. Mao nga kanang mapundok diha nga nagpakaroinon nga wa sila'y sagbot, ang tinuod lagmit og napuro sila sagbot. Pero di gina mahitabo nga napuro trigo. Ay Magsagol dyan. magsagol gyud. Nya sila kay magduda maglitag na pay trigo. Bitaw. So mga igsoon, mao na nga gingharian sa Dios do na gyud sagbot. Dili ni langit kini gingharian sa Dios dinhi. Pero man ayo ginag na sagbot sa langit. Di ba? Kunya, si San Pablo nag-explain, nagingarian sa Dios, usa sa kahulugan, ang simbahan. Suma sa Colosas 1:13 ngadto sa 14, miyon si San Pablo, tungod sa kaluoy sa Dios, gilalin kita gikan sa gahom sa kangitngit, ngadto sa gingharian sa iyang anak. Gibalhin ta ngadto sa gingharian sa iyang anak. Nya iya man to gisulti, wa pa siya mamatay. Asa man siya nabalhin, gikan sa kangitngit, diha sa iglesia o simbahan. Mao ni gingharian sa anak, gingharian ni Kristo. Unya, diha sab sa San Mateo 13 versikulo 47 ngadto sa 49. Ang gingharian sa Dios sama sa baling nga nakakuha og mga maayo og mga daotang isda. Sa ato pa, kung ang usa ka baling puro sa maayong isda, o di na naiya sa Dios. Kay na may daotang isda na apel. Sato panag yung mga taong daotang o badlungon ng mga tao. Mao ba yung duha ka baling? O usa naman. Sa ka baling. So nagsagol jud to. Nagsagol gyud. Sa usa ka baling Sa usa ka baling. Puros buutan Wala to siya. ako na. Yan yung pa yung usa. San Mateo 25. Versikulo 1 ato sa 11. Matod pa, ang gingarian sa Dios sama sa napo kadalaga. 5 ang maalamon, 5 ang danghag. Danghag. Oh, nay danghag. Di ni langit kay sa langit mo danghag dito. Di gani kasud na danghag tingali dito. Ang danghag pasabot sa Bisaya as English kay foolish. Foolish in the sense nga wa sila magtuman sa kababuton sa Ginoo. It is foolish not to do the will of God. So, ang buong pasabot, sa gingarian sa Diyos, tanawa, napo kadalaga, 5 ang danghag, 5 ang malamon. Sa ito pa, 50%. Ignorante. Kung meron kang puro na pud maayo, way danghag. Way danghag. Dito mao gingharian na. Dili na. So, makita na to. Nga kiniro bang danghag, yung manakod mo na o nga, lagmit mahimong 70%. O nga naagi danghag. So, mga igsoon, pagkanindot pagayo, sama bitaw sa usa ka basket, na yung mga apple diha, nga lami kayo, pero sa guli nagraten nga apple. Dunot nga apple. Diba, mga dunot ng tanan. Kusog, mga nakod, yung mga foolish virgin. Matod pa sa Biblia. So, mga na itubag na to sa imong pangutana, Brad. So, naag yun. Ang pangutana,
na ikaduhang follow-up, ngayon ni malayang relihiyon. O, tugutan ta, nga na yung mga dautan. Pero, nga naman po nga man na i-excommunicate, itiwalag. Na makadaot man ka na sa mga matarong. Ang tubag, ang misyon sa simbahan, sama sa misyon ni Kristo. Suma sa San Mateo 9:13, Miyos Kristo, wala ako manhi alang sa matarong, kundi alang sa makasasala, aron sila maghinulsog. Mao nga gigako sa simbahan kining makasasala, giwalihan, gitudluan, gitambagan, aron nga mabag-o sama ni Kristo. Si Kristo naibaw nga si Judas nagi evil tendency, kurakot. No iya yung gigakos. Hantod nga murag matawag nato nga naigo gyud ang tawo ng Ginoo kay gibudian man siya. Pero wa gyud magmahay si Kristo. Ngano man kay iya man nga gihatag ang tanang tsansa ni Judas hangtod sa katapusan. Mao ni buhaton sa simbahan, giving chance to bad people so that they can reform their lives, just as what Christ did to Judas. So mao na ito bag. Okay, Brad? Ngayang katong imong kuan imong pamatud-an nga upat ka marka ngano usahay madungog man lagi nato nga madungog ba nato nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Waday apil ng Roman Church kay Roman. man nimo ihisguti ang Roman sa apil sa tatak sa marka sa simbahan. Okay. So nindot kayong pangutana. Ngano man maapil ang Roman sa upat ka marka? Ang tubag tungod kay katong upat ka marka, lintungan na ito nga kinaiya gyud sa simbahan. Ang Roman sabto na to nga accidental lamang. Pasabot nga nadugtong lamang kini diha sa simbahan pag abot sa panahon, dili sa sugod pa lang. Kay katong upat ka marka, potentially naa naman to sa sugod pa lang sa simbahan. Pero ang Roman nadugtong lang niya sa dihang ang sentro sa operasyon, ang sentro sa pangagamhanan sa simbahan na balhin na sa Roma. Unya ang pangutana, kabubuton ba ka ni Kristo nga kining Roman maoy madugtong, makakarakterize sa iyang simbahan? Yes. Sumala sa San Mateo 21:43, maingon si Kristo, ang gingarian sa Dios kuhaon gikan kaninyo sa Jerusalem, dadon sa usa ka nasod nga makahatag og daghang bunga. Unsa man ang nasura? Buhat kapitulo 23 versikulo 11. Mingon si San Pablo, usa ka gabi ang Ginoo mitupad kanako og mingon, Pablo, ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, moadto ka sa Roma. So, gikan sa Jerusalem, dadon ang ebanghelyo ngadto sa Roma. O dito sa Roma, dito na magsugod ang pagblossom, ang pagkaylap sa simbahan ngadto sa tibuok kalibutan. Ato ka nang mabasa sa Roma mismo. Sulat ni San Pablo sa taga-Roma, kapitulo 1, versikulo 7 ngadto sa 8. Mayon si San Pablo, kamong taga-Roma hinigugma sa Dios, pinangga sa Dios, gitawag aron mahimong mga santos ang inyong pagtuo, ipakaylap sa tibuok kalibutan. So, ang pagtuo ug ang iglesia gingharian sa Dios gikan sa Jerusalem, gida sa Roma, unya dito ra nukad ni kaylap sa tibuok kalibutan. Nya unsa man ang mukaylap? Pagtuo sa Roma mikaylap sa tibuok kalibutan. Ang word nga pagkaylap, makaylapon sa Griego Katolikos. Nya the faith is proclaimed throughout the whole world. So, the faith became Catholic. So, Catholic faith. And it came from Rome. So, Roman Catholic faith. Romano Katoliko nga pagtuo o simbahan. Okay. So, natubag na to, Brad. Diba? Nailain pong tanah. Isa pa yung mga tanan.